May kaon sa Hungitan man ni mama. kaon sa. Lab mo na mama. Wala ra ba kay kaon ya nagtumar kag paracetamol. Matamiik man. Matamiik ang bata anak kung Nagtumar ka. Kaon. Kaon jud. Kaon. Looy jud kay guys, basta magsakit guys ang mga bata na to guys, kinahanglan jud siya guys ko anon guys. anak lang. Kay magkasakit na looy kayo. Ito lang. Mura jud hiwaon na tong kasing-kasing guys. Naghigda naman ka. Anak lang kay. Dapat ay maghigda pud magkaon maghigda gyud. Ay lang. Sige kay nagtumar ba ka? Mo nang matamiik ang tiyan kay. Nagtumar kag medicine. Inuman og gambal. Oo. Inom kag tambal. Kaon lang. Hungitan tika. Ay ko ka mamumuhuna. Basahon siguro. Oh. Pagko tug baso. Looy jud kay guys ay. Oh. Kapoy jud kay ang lawas. Lantan siya. Ah. Ay paghilak. Ayang, ay sobrang Na kinaintertir ba pug kamo inom og kuan paracetamol. No. Uli-uli ana. See? Prita ka pa ba Jesus? Atong pangayo ang hingpit nga kaayuhan ni Inday. Yeah. Ano siya? Ayaw paghilak. Sige na. Paijud kayo guys. Sakit mo. Napiang lagi na. Ayaw itukod sa. Ayaw itukod. Ayaw siya itukod. Ayaw siya itukod. Ito na niluto usap. Hiloton kag usab mo niya. Sige na. Gikan Gikan. nabikil lagi. Hiloton na din katugbi aron di siya ka panukod. Ito lang ko ano niya inaton. Inalagyan ako ang lingin ba markadak ko pas munggos. Kuan na abi ka ng ugat na ba siya nga napiit. Ugat na nga napiit. Nakuha naman. Ha? Busog na kuno siya. Ay lang kuan na lang na. Tumar ba kag paracetamol na? Tumar ba ka? Iwang na po ka anak. Nga ka. Ang kabibo niya guys, ang kuan niya wala na. Gapon may pansayaw. Gahapon may pansayaw ani taon. May pangkanta, may pangsayaw. Basta loy-loy kay mata. Kung unsa siya kapiskay, mapoy kapoy niya. Ato na ato hilot. Dito po na. Uy. Sakit kay imong dughan guys basta magsudong ka. Sudong ka na magsakit ba? Ang kabibos usa ka tawo makuha gyud. Basta magsakit na. Last lang na. Last na lang. Na. Last na lang na. O na. Last na lang na. Finish na. Tukod din na. Tukod na. May hindi wala mabali. Gamay ra gud na yung kamot. May tukod. May kandi manutbrush ang tip. Ito, manutbrush ta. Patutbrush mo ginahan. Diha lang ako, magdahap ang toothbrush. Ay, daan gito rin kay kuan. Nakuha na na.
Tugnaw no, tugnaw. Luya po rin. Sige lang nak. Ampo lang ta nak, ampo lang ta. Ampo lang kita ha. Sige nak.